Patay, hanapa man eh. Uy, lain nga maklaro nga kuan ani. Naansa na mo diha. 17 to. Di arami. Ingan pod. Mayong adlaw sa tanan. Hello everyone, mga ka-Doors. Welcome back to my channel, Doors G Vlog. Nagkatapok mi karon mga years of Hermenheldo, Florencia Galion kay mag-subdivide sa gamay nga kawinanan sa yuta uban sa mga surveyors. If you like this video guys, please comment and subscribe. And thank you. Salamat sa dili pag-skip sa ads. Tara na, ubanay ko ninyo guys. Tanawa na. Kani mo ni ang marang isubra lagi sa sakpan ba patug burgi ko dano ja ipit sa kwaro sa dai nalagi sobra isa balik pito ra ko na ag injo nagibahin tanawa ka di og ato ni sundugon. Ang atubangan sa inyo ha sa kasada is 27. Pila may gusto ninyo? Pila may gusto ang kasada? Aruga. Kari ba dama mo ko'y mapa, dama mo ko'y sketch ninyo nga inyong ipakuan, pasunod. Ang inyong yuta is mag-rectangle wala, taas. So ang atubangan sa kasada is 27.25. O gatong ibutang ni kasada anis to nga pila man kadakon ang kasada nga gusto ninyo 4 metros, 3 metros, 10 metros. kuan agad ganang basta gamay lang agianan ba kayo gusto gyud agianan lang gud kuan ba dus man Di ko na makuan. Basta residential kay dili na makuan. Basta din aron sa region. Basta mo abot og nuy uno aw an siyang kabahin 6.5 yun ang kasada na. So gani kay Pwede naman nag-assuming ha. kini kay kuan man eh, unong ra man eh. Pwede ra nato ning i3 o 4 ba. Kamay magigo. 6.5. ang meter Di na amo kay municipal ordinance sir. Di ko na ma-approve dito sa Cebu. 3 metros gusto niyo? pwede tres ni Pwede. gaw kani may tres gaw yung kasada di ba Dagdag dos ka na region. Uno man eh. Daghan naman eh, maabot na 23. Malagi. Pito man ni kay suon. Pito man sila. Pito on eh. Pito na sila kamabahin. pito man Pito on eh. Mapasadas to nga. gana lang siguro Kani tulo kining ani kay mga igsuon bitaw na ug ako'y pabuton ani ari na kasada ni.
Are, muka 1.5 repikas, repikas 1.5. Menginangnan bukan sadar eh. Menginangnan bukan sadar eh. Kani ba? Engine na tabang ini nyo bigas-bigas. Ko ano gani siya, boss? Kanang tunga bitaw tunga. Kana tunga To. Oh. Dara ka magbahi. Duha lagi. Ya inigbahin nila anak, pero gatubang latana kasada o Oh, yan. Katubang Tinag panay kasada. pali na sila gawasan. Na sila front. Duha ra may magbahin. Na sila front. sa kasada. So di na sila magkinahanglan og Kasada. Kasada, oo. Sige, sige. So duha ra ni. kanang tunga. Kanang tunga. So kaning na plan. Kanang inso nang. Amo siguro. Boss, og Di ilang lang karsa. una lang na tuli. Pito mo na. Pito. Pito mo na. Ko na naman siguro 1 2 3 Tulo-tulo. 4 5 6 7. Tulo-tulo mag-atbang. Dili, napay usa ko na idugang ani. Walo gud ni. Di wala man ako. Wala din, wala ko nun din. Ha? Wala. Pito na lang Balik pito igsoon. mo. Kini wala, konsin nun eh. Baka balibakan kinang isa anak pagka kuan nila. So okay ra mo kaning ikapito ani anis kuan anis tunga. Pwede plus tunga lang kapito. O tumira dyan, at least kailangan tunga ang kasada, di ba? Pwede ako. Tulo-tulo ba? Malaki, tulo-tulo, parang katig pupito, alas kuha na dyan. Pero ang Din. anak ko sa imong karsada. Ang kanak, ang wala ka nga malaki. Madag ko an boss, madag 2 metros. Sauro. Di na ma-approve. Di na Kaya ma-approve. Tres kinakara. Basta residential ko lang wala. Tres ang 20 city to kwa ang 3, 24 na naman. So sa to patag 12. Na, 12 kada frontage. 12, 3, 12. Mura nga na, 12, 3, 12. 24 plus 3. 20. Sakto. Kani siya 12, 3, 12. Usa pag-usawa. Tingnan na kasada ni dire. Kasada ni. Kini kasada. 12, 3, 27. Yang area. Kaning area 12 pa to na 12. Kanana. Ja, usa duha to no. Upat. Tulo-tulo at bang isa dari, ang pinakadaplin. Kanan sa imong gamit. Pwede mo. Tatlo tuloy dari daplin, kayo mo alam si kasada. Maaja sa mana. Maaja sa kita. So kiri dari ba? Ayan na ni siya. Karing atubangan nga. Four, three, kasada na. Masuod naman ang regla. Oh, masuod ako na. Kung Fortuner, burag din. Karito na. Ay, diri ka kita. Karito. Kani, gar. Kat mo na Tres ni gar. so pagay. So, na, damkrat. Okay na ganang dress din, ma-approve nas. Sa tuwan, picture. Ito. Ito. So yan man man kani kay usaw ko ano man usaw. Kuha na. Tumako na. Magduwa-duwa na yung mga bata. Oo, para sa mga kid ba? Dapat ka na rin ay. Balik tayo doon mo kita. Ismail. Patiri. High blood. Okay ra. Napatunglaw ni mag-ano ka. Painit niya. Painit naman. Hello guys. Hi guys.
Ano mo, ano? Are, der. Asa gusta? Hi guys, Okay. kami ari kasumay-sumay mi ari guys. Ni Ang karang mo ni tanang mana, lumbay mo na. Ah, ilay dago, garden. Oh, isa basta may dong sa anak ako. Isa basta. Ako tanto ko kay mo eh. Dagdag mo na biya sa mga. Ako sa. Ala. lagi talis mana alam tangga. Nalipay. Aran idro. Artis. Ay, maaf ni maganda yung ano mo dahil. Maaf ni ngin ito. Iya. Oras ko niya pumunta na sir, mo man nagliot sir, kay dili masaktan og buwan. Pangkater nari. Lumot ba din na kater mabuta? Ya, kagwap. Dili ta mag-ana na kay kanang ato sa tilat gigamit na ato ang, wa ba siya gigamit na ilahan. Ay, sak-sak na. Nyabut naman dadto. Basa niyo. Mengajari mo ah. Ang sama ni nga mohon ming. Atlanan sa Di ag sa ato na. imo gaha. Padong dadto. Kari mo muna ri, diri ubanan na ri ba. Bikas. Kana atlana ato ila Edgar. Nama lagi Marvin. Nakay pintal do. Third. Hey, yap, yap. Apa kana na? Rep. Oh, ganis.
Subuan sekaya, hampir di asar pa enggak. Ngita na itong pintal, o manaing na nga naik kay Edgar. Ano ito palito ng trail? Ay, ano ito nimo? Ano ka magmoral? O bandire na ana yung Ang himo ana ka pabilin si John Trees pero dito ito parang trees. Lagi kayo maglisod og sud. kana. Ana, mo na ana. Dito mo. Kay arong makuanan. Orang nito iron datos ko dito na jola. Di na niya paralo no. Wala ito tato ah. Dari ra tres pero dadto bugi buangan ni kay maglisod na sud. Nang jusan nimo ba? Ako susud. Dan. Kay maglisod man sa adto gud inig saka. Gawas ugi kay babaw. Nigliko. Ito nga mag-intro ato tiyo. Ida po ano ni agianan. Tara. Mga minder na sila lagi tiyo. At sabi ka gaya na ni mo, alin? Daliwa lagi. Di mo tatapukuan kay batin din mo. Ako din mo. Pabor na sa pabor na sa daliwaan. Pagdumatis ka po. Ang pagrespikas. Tok-tok at mga sabangan, dagan kasi likod gato na mga gay. Ulila, ito na, buhat itlong ka rin na. Ibahin na ka.
Nahinimduman nimo pila ka muhon tanan imong nakuha? Wa. Pila na? Ha? Pampiton. Ini gua pung buka ano. Ito ba yun na? Kana. Ano yung nakalanggap ko? Painjo. Ano? Medyo ang muni na. Lastan. Tagwan 170. Ano man? Kita rin ang budari. Ang tumoy ko yung na. Picture ka pa na to. Ato din. Pil. Ari doon. Kedua alam ko, pengen pun rin bayan. Ah. Ilan ni 24, 16. 24. Balik, ikas mo. Kita ring baik. Di ka mapil. After picture. Para live picture. Ah. Bawal gawala lagi. Mga naong ngisi. Ngis ulit. Pagko na ako di bike. Ha? Website na. Aw, panang aw satellite. Kan katong detektor katong gidura giingin na. Italyeg. Di na para sa una nga. Tuo pag di mo narbaho. Upan galit kay. Anytime nini. Picture. Ano ni kasuban ron? Nagkuhan sila trabaho doon sa bus. Silpi ko na. Alas 5 po. Silpi na po. Out. Mo ba? Katong sa kuan, Suel. So, testing. Testing. Testing na na rin. Cebu base man sila. Ato sila malagyan Cebu. Kaptura ilang lagi. Daning dapita mo ibahin nila ni kuan na Flora. Pito sila magbahin, si Edgar, si Nang Abit, si Manding Bilin, si Esther, si Irma, si Inoy, si Iban. Dari man na ilang bahin. At pa yung mga kahoy nila dahil na pa nabilin. Dari mga muhon, ari gipang ugbog. Dari ang babudyan Edgar. Sa mga buhian ni manok. Daan ilang bahin dapit.
Human na butang o mga mohon. Wa ako ka video ganiha kay busy ko datusod. Sila raari yung mo pud sila mag video. Pagpanglakaw na nila kung nakanahan na og video. Busy mo ko kay damay surveyor po dadto lagi dadto man ga kuan sa bahay ga. Gamit sa laptop kinahanglan kuryente.